Dagkong mga panagtapok ang giandam sa nag-atbang nga partido sa Dakbayan sa Mandaue sa unang mga adlaw sa local campaign period. Ang Team Mandaue ug Juan Mandaue mipahigayon og ingrande nga mga campaign rally sa managlahing luna sa North Reclamation sa Dakbayan sa Mandaue. Gitambungan sa libuan ka mga supporters sa matag partido ang ilang formal nga pagsugod sa pagpangampanya. Sa unang adlaw sa local campaign period Marso 28, ang Team Mandaue mipahigayon sa ilang opening salvo sa bakanting luna sulod sa pasilong sa Paradise. Ang mga kandidato ubos sa Team Mandaue tagsa-tagsa nga mipadayag sa ilang mga plataporma o plano alang sa mga Mandawehanon. Samtang sa iyang pagpamulong, ang nangulo sa Team Mandaue ug kanhi Mayor Jonas Cortez misaad nga mas lig-o na siya isip lider sa iyang pagbalik sa pwesto kun modaog. Nga di na tapadaan ang kaatbang. Ang atong kaatbang magsige na lang los sa nagstorya. Si Jonas way nahimo. Si Jonas ug modaog dili kalingkod. Ana nakakita ganing Supreme Court nga dili makatarunganon ang ilang gibuhat. Samtang way kahadlok nga namahayag si kanhi Mandaue City Treasurer o Congressional Aspirant Attorney Regal Oliva sa iyang kritisismo batok sa iyang kaatbang sa pwesto sa pagkakongresista nga si incumbent Congresswoman Lollipop Uwano Dizon. Misaysay sab siya sa dugay ng panagbangi tali sa iyang pamilya ug sa pamilya Uwano. Kanang among kasakit anang pamilyaha ba sa among pamilya nga for 32 years we have been facing that case. Sa unong katuig niyang paglingkod, pila ra may iyahang gihatag. Pila yung gihatag sa City Hospital? 900,000 pesos. Niguho bitaw nagkalit iyang riprap. Nakita na to wa man diay kabilya. Sa 16 katuig nga isip ako naglingkod sa inyong treasurer, wa jud ko nangawat dinhi sa Mandaue City. May buntag Mandaue! Sa pikas bahin, ang Juan Mandaue ingrande ug mabulokon sab nga nagpahigayon sa ilang proclamation rally. Sa bakanting luna kilid sa Mandaue City Sports Complex sa adlawng Sabado, Marso 29. Sama sa Team Mandaue, wala nagpanuko sa pagpadaya ang matag kandidato sa Juan Mandaue sa ilang plataporma. Isip pagpakita og suporta, personal nga mitambong sa rally ang gobernador sa probinsya sa Sugbo, Gwen Garcia. Puyog sa iyang katandem nga si board member Glenn Soco. Nibutyag si board member Jonky Uwano nga kung siya'y mapili isip mayor sa syudad, iyang dakong plano maupag-modernize sa Mandaue City District Hospital o Mandaue City College. Mingon na ba dayon sila ang among prioridad, ang panglawas sa Mandawehanon, o yan, anong tuldok naman na kantidad inyong gibutang sa atong district hospital. Ang atong mga estudyante, magklase lang og tulda. Maingon na sa draba sila na, o dili, among gitutukan ang quality education man. Kamo na lay hukom, kibaw man siguro mo tanan, unsay prioridad nila, pero tataw o klaro kayo, dili prioridad ang panglawas, dili prioridad ang education. Mipadayag sab ang re-electionist nga si Congresswoman Lollipop Uwano Dizon sa iyang tibuok nga suporta sa tanang plataporma sa iyang igsuong si Jonky. Gawas ni ini, mitubag sab siya sa mga pagsaway sa ilang kaatbang nga partido. 18 katuig ang atong administrasyon karon. Pero pila ka pamilya ang naghilak, nagkautang-utang, magtukod ta og Mandaue City Hospital. Himuon na to og 12,000 pesos ang financial assistance kada tuig sa ato mga senior citizen. Taliwa sa kainit sa nakaduol na nga piniliay, ania ang mensahe nilang Cortez ug Uwano Dizon sa ilang isig kaatbang nga partido. Ang ako lang unta nga fair no elections nga unta dili ta mo resort ingani nga below the belt. Sukad sa una, di man yun ta mo patulong na inana good nga mga issues nila. Kaya ako lang yun, is makita yun ako that people knows my mission and vision
for Mandawi. Samtang ang mga supporter sa managlahing grupo mipadayag sab sa ilang mga rason sa pagpili sa ilang gisuportahan. Support ko sa Tay Mandawi kay proven and tested na daghan ang achieve, daghan na siyang natabangan. Ganahan ko sa ilang mga programa para gyud sa katawan, para sa tanan. Labi na gyud sa amuha diri sa Mandawi. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa Pinili Ay 2025 sa My TV Cebu.